May hapon magsunan. Magatuon sa kita sa bala ng pulong, pinagi sa minsay sa maayong pagkinabuhi ning kalibutan ng hatag giya kanato ning Holy Bible. Magahatag kanato sa pagtulunan sa atong pagkinabuhi kay kinahanglan nga masay ta mintas buhi pa kita nga diyan. Tutunan bahin nining bahin sa minatay ang tao praktikal naman kita karon panahon na magsunan sayo lang kita praktikal kani ato na ibaluan ang panghitabo nini tibok na sa yuta palibot nga kasi klase panghitabo sa kamatay atong tunan bahin sa atong lawas nga minatay mga aksyon atong tunan masayira na to kung unsa ang atong tangatan panahon sa pagbalik sa Ginoo kita abog bukog na nahimo na tang sama na sa balas muna mahibaluan na to siya panahon sa pagpanaw sa Ginoo unsa ang lawas nga atong maangkon siya diha sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang panahon sa pagpanaw atong tunan magsan sa di pa ko magtusunan sunan i-greet na ako mga viewers subscriber tanan ako magkilaan mga kigsunan o nga kaparintihan tibok na sa yuta sabi na sa uhol sa Limyaw ako mga kaparintihan sa luwahi may hapon kinyong tanan daghang salamat sa inyong pagsunod sa atong mensahe kauban ako sa mga literature evangelist sa panahon kauban ako sa iglesia sa Tambakan daghang salamat sa inyong pagsuporta nako magsunan atong tun-an magsunan sa sinulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto chapter 15 verse 35 mga kiyon sa di ako magtusunahan sa makausapa magampo ta mga liatas Ginoo among labing gamhanan ikaw nga Dios amahan ikaw ang Diyos ni Abraham Diyos ni Isaac o Diyos ni Jacob Ginoo kausapa sampit kami kanunay sa among ibatuan labi na sa pagtuon sa pulong ng balanong pulong gihaya ko Lord sa ang Espiritu Santo sa kalab ingon sa ako mga viewers mga subscriber panangin sila dasig sila pagminaw aron maandam kami sa imong pagpadayag Ginoo masayra na mo sa among kaugalingon kung wala namin ni kalibutan na kalamay na sayot sa among kinabuhi kining among pagtuon agi giya ka na tabagi lamang ko Lord sa paghatag sa mensahe midas aduna pa ko igang kusog sa akong kaugalingon salamat sa imong pagkamaya Lord na din sa akong giampo akong mga viewers do naman sila masuliran problema sila kinabuhi panalangin ni Ginoo hatagi kalubaran tanan ng problema physical spiritual material injustice hatagi gusti sa Ginoo katong hikawan sa justisya hatagi gusti sa Lord kini tanan may ampo salamatan sa ngalan ni Jesus amen dinhi magigsunan sa sinulat sa unang Korinto chapter 15 verse 35 mga kaigsunan diri na gyud adunay nangutana ngadto kang Apostol Pablo mga kainan dito sa Korinto. Sinulat sa unang Korinto chapter 15 verse 35. Derding. Apan adunay magapangutana unsa man kuno sa pagbanhaw sa mga patay. Bugat kay nga pangutana magsunan ka Apostol Pablo ngadto sa Korinto. Sa Korinto sa pangutana unsaon kuno pagbanhaw sa mga patay ug unsa mang lawasa ang ilang isulog inigtunga na nila mga kaigsunan dili sayo ning pangutana sa nga diin unsa kuno ang lawasa panahon sa pagbanhaw kung unsa isulog panahon sa tao nga patay na labi na sa unang panahon doon na nadugta na, gikaon sa isda, tuana sa dagat, natambunan, nagunuban, labi na nining panahon sa kasamok tibok na sa yuta. Daghay nagunuban sa mga dagkong building. Atong ipatubag ang Biblia magsunan nga diin. Nga aron masayra nato ang atong mga kabalaka, nga atong gilauban, nga panahon sa pagbanaw sa Ginoo. Nga diin kita, wala nang kalibutan na. Unsay paglaom ang gihatag sa Ginoo. Diri na gingon panahon sa pagbanhaw sa Philippians chapter 3 verse 21 mga kaigsunan diri na gingon siya
mao ang mag-usab sa atong timawa nga lawas pinaagi sa gahom nga nakapakahimo kaniyag takus bisan pa sa pagsakop sa tanan nga butang sa ilalom kaniya. Mga kaigsunan, ang Ginoo siya may gahom sa pag-usab sa timawa sa atong lawas. Mga kaigsunan, kamhana na Ginoo, walay butang nga dili niya mahimo magsunan. Sumala sa Lucas chapter 1 verse 37 kay sa Dios walay butang nga dili niya mahimo magsunan. Mga kaigsunan, atong ipadayon magsunan panahon sa pagbanhaw sa mga katawhan nga dugay na nangamatay, nangadugta na nahimong abog, nahimong bukog mangsan atong tunan aron mahibala nato ang dagan sa atong kinabuhi mintras buhi patamag siya na. Ginaingon ko na sa unahan sa Philippians chapter 3 verse 21, siya din siya mawong mag-usab sa atong timawa nga lawas pinagi sa gahom sa paghahimo kanin takus bisan pa sa pagsakop sa tanang utang sa ilalom kaniya. Usbon, mga kaigsunan, ang atong mga lawas nga dugta. Dili nagingon sa unang Korinto chapter 15 verse 52. Atong basahon dinan. Sinulat ni Apostol Pablo. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusan nga trumpita, kay ang trumpita tugtugon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot o kita mga usab. Mga kaigsunan, mga usab atong mga bukog, mga abog kanhi nga dugmok ibalik ngadto sa Ginoo ipasab nga Parenta 53. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot o kining lawas nga mamatay bra pagailisan unya dili na mamatay. Tiaw mo na magsudan ang atong lawas nga madunot ilisan sa lawas nga dili man na madunot o atong lawas nga mamatay ilisan sa dili na mamatay. Muna gihatag sa pagsalig sa Ginoo alang kanato aron kita adunay paglaom mintras buhi pagtangsan. Kas pagpadayag sa Ginoo mga kaigsunan sumala sa sinulat gyapon Apostol Pablo sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16 sa pagbalik sa Ginoo sa iyang pagpadayag ang katong nangamatay nga matarong mao iyang unahon pagabanhawon mga kaigsunan. Pagabanhawon ibalik ang atong lawas mga dunot mga sunan, mga bukog, mga abog na mga ibalik kay walay butang nga dili mahimo sa Ginoo kay ang tanan mahimo. Diri nagingon sa Matthew chapter 19 verse 26 din ingon Jesus mitanaw kanila umingon kanila sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Mga kaigsunan, walay butang nga di mahimo sa Ginoo. Ato ipadayon mga kaigsunan sa Job chapter 33 verse 25 mga kaigsunan. Paghatag, assuran, paglaom, alang ka na to, nga naman nasayran to, may balaw na to, sa dagan sa to kinabo, kung mawala ta na taning kalibutan, kung papahaw, layon tas Ginoo, adunat tay assuran, adunat tay paglaom, nga gihatag Ginoo, bahin sa atong lawas, unsa ang nahitabo sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan. Then ngayon, Job chapter 33 verse 25, then ngayon, ang iyang unod, mabag-o, labi kay sa unod sa bata. Mga kaigsunan, ang atong unod mabago sama sa bata. Siya mahabalik sa mga adlaw sa iyang pagkabatan. Pag-anindot mga kaigsunan, panahon sa imong kamatayon na ikaw tigulang adunay dako kusaban sa pagbadayag sa Ginoo, sa pagbalik sa Ginoo. Mahisama sa bata ang imong nga panit, mahibali, mahasama sa pagkabatan-on mga kaigsunan. Ina na ang gihatag paglaom sa Ginoo aron ang mga katawhan adunay pagsalig diha sa Ginoo nga kini hatag sa Ginoo alang sa katawhan aron kita maduol diha kanang sana. Kay walay butang nga dili mahimo kay sa Ginoo ang tan butang iyang mahimo. Diri gon sa Jeremias 32 verse 27 diri gon aniya karon ako mao siyuba ang Dios sa tanan mangunod walay malisod ba alang kanako. Mga kaigsunan, ini mga kaigsunan sa panahon sa pagbalik sa Ginoo sa iyang pagpadayag nga diin katong mga binanhaw
nga iya sa Ginoo. Diri siya pagapuyon uban sa Ginoo. Diri nagingon sa Revelation chapter 21, chapter 3 ug 4 dingon, ug nalumuko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nagingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tawo siya magapuyo ipon kanila sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios kayod mao ang magpakig uban kanila mahimong ilang Dios. Verse 4 sa Revelation chapter 21 verse 4 dingon, ug iyang pagkapahiran ang tanang luha gikan silang mata ug ang kamatayon wala na ug wala unyay minatay ni paghila ni kasakit kay ang tanan butang nangagi na. Inana magsunan ang resulta sa atong kinabuhi panahon sa pagbanhaw magsunan ibalik iporma ang atong lawas nga gikan sa kamatayon nga mga himo kitang bukog abog iporm sa balik sama sa unod sa bata sama sa kita mahimo mga batanon o kita bukuyo dito sa langit ng pulianan wala na paghilak wala ni kasakit kay uban tas Ginoo. Busa magsunan naghatag assurance paglaom mintas boy kita na kabaloan ato dagat sa kinabuhi mula mang ato nga duol kita sa Ginoo maningkamot kita sa pag-alagad diha kaniya. Salam gipangay sa Ginoo. Psalms 147 verse 11 dinigon, kadluki ang Diyos ubantay ang iyang mga sugo, mga kisunan. Ning kapunon daghang salamat sa iyong pagtilingog sa mensahe sa balaan nga pulong nga maghatakan nato kasayuran sa atong kinabuhi nasayod kita unsay dagan sa kinabuhi. Daghang salamat mga kisunan sa iyong pagtilingog sa balaan nga pulong. God bless kanyong tanan. Ang Ginoo magpanalangin.